Ay, baningoy trabaho. Gusto tang naipaliton. Watay mapalit kay wala tay kwarta. Yung maayo, di ba? Apply akong trabaho ba kay naamon ko yung naibawan. Masun, panday. Panday masun ko. Na-apply akong trabaho ba? Kay tay kung kwarta ni. Tumay kayo. Ay, gusto. Ito'y gamit diri. Dugay-dugay na ba niya akong gamit diri, bro? Mapok dito mo, ay, sakto ginay. Masun akong, masun akong applyan. Eh, sakto ba ano ba? Ako'y gabas. Palita. Martilyo. Lapis. Uy, naimit Rosano. Hindi. Na-apply sa akong trabaho, ba? Kasi tumukuhan ako sa may ibilin. Nag-apply sa kudaan. Okay. Para sure na gid nga madawat ko ba unta nga kuan. Aya din ako balikan. Ako ba? Okay. Ay ko diri. Mau magiling balay ning kuan. Lain pa. Bos, masa ba bos? Apply sa bangos. Ang pila sa pila ban mo yo? Pila sa ba? Wala man bos. Apply dito mo bos? Oh, mo apply dito trabaho. Oh. Sige, dili lang ko. Siya ka. O ikaw, sulod. Sulod? Ay. Ya, pila kaya ako nakas. Bayuta sa imo. Itong bayuta, na ginatan. Suka. Sikat, mga kadatos dito. Sira na bang daw? Agay! Ako na din makasunod. Kasi na ako madawat, ani. Sige, lingkod. Salamat, sir. Lingkod. Unsa man yung una ibalan nga trabaho? Kabalo ko kwan, sir. Kanang gupit dito, sir. Kabantay ka na, sir. Paano mo na yung trabaho? Dili pa na ang idea ni kay kontraksyon na mo ipangita. Ano mo kabutan to, Dili pwede. Kadawat, Pwede, sir? Dili daw. Sunod. Wala mo kong gidawat. Uy, namay lang gibutang di, awi. Job hiring. Di naman na pwede ang parlor. Abi na ko pwede. Huwag na ginatan. Ay, ginatan. Sulod ka ron? Ikaw, likod. Sulod. Ha? Sulod ka? Bersabi. Oh, tayo. Trabaho. Ayo, sir. Good morning, sir. Oh, good morning. Lingkod. Ay, apply ako sa trabaho, sir. Unsa man yung trabaho na ibalan? Dagan ko na experience trabaho, sir. Kabalo ko mo, kuwan, sir. Mo panday, kabalo ko mo mason. Dagan ka experience na trabaho. Oo, dagan. Kasi ligo-ligo yung trabaho ka. Hindi, sir. Duty ka, alas 9, ya. Out ka, alas 4. Buntag sa inyo, sir. Wala, hindi pa kumabaho. Bunga na wala. Magbalo na. Okay na yun. Dawaton taka. Ako ka, o sibraran. Unta imo trabaho. Ugma, tugod ka, in ka, alas 7. Alas hindi, sir. In ka, alas 7. Bukto na kanila, sir. Sige, basta kay o sibraran ako, imo trabaho. Dawat ka. Tama na, sir. Dawat ka. Sige, ugma, bawal mo. Tayo ka. Sa iyo, ma, sir. Okay, hindi. Pwede ka lalaki mo gamit. Oh, Okay. ang chikwan mo dili ako. Agalo, ang chikwan. Sumangos. Okay? Okay, boss. All right. Dad, ato na ko, boss. Ato na siya. Kailangan yung bata aking haper, ba? Ito na ko. Alas hindi mo sapo. Tunga ko na. Alas utso. Iya. Saong ka na ako ni Karong. Grabe naging utuhan yun. Sampani ko itong iskwahan na itong Karong. Ayo. Ay, sir. Ano man yung tao ni nga alas 8 naman na siya city ato sabot. Siya na sir, nagkapa kong gikuri-kuri sa balay, sir. Gamit pa ko. Pero pangaling adlaw, ana late na. Okay na mo ka, sir. Sige, sugod ka trabaho ka ron. Sige, sugod ka trabaho doon na yung dala.
Ako mo niya akong gamit, sir. Naipalita, sir. Naigabas. Nailita, sir. ito, mayo ni nga. No? Nailapis, Ay, mason ni kay kompleto. Naipusan o martilyo, sir. O, sige, tala. Tama ta, sir. Ato ako. Itari. Ito ta, trabaho. Is, mat. Sige ta. O, sige. Nalata karon diri sa ako, yuta. Hindi mo ni lampasan ni ako, yuta, ha? Lampas ka nila. O, pangal na ka sasanggot. Imo lang lampasan kay sagbot na kayo na ako, yuta. Paglampas ng inong tanong. Utang ang imong gamit na. O, sige. Ikaw diya, o. Diya. Ano, o. Kini lugar tanan, sir. O, kaya, lampas nila. Sige, ligoy trabaho ha. Basin, nilundong na, silong na ka. Nga, alas 3, uli na dayo ka. Taglang kami ko. Paglampas ng inong tanong. O, sige. Biyaan sa ka diya. Biyaan ka, ikaw na bahala na, umahilo na ako, yuta. Sagbot kayo, sagbot. Sige, wana ni, oy. Awan, hindi pipilos niya akong gamit di. Maso lang sa butang gapon, ipaglampas ng minuon ko. Sa insikwana niya. Kinubo ang naw. Pikot, may mata ato ba? Mga katuwa, we are Mananggitim people. Shout out ko sa pamilya Oret. Shout out ko sa akong asawa o sa akong anak. Shout out ko sa igsoon o sa akong papa. Sa mga sana, pamilya, gramin pamilya. Shout out ko diya. Shoutout na ko ka Dindo Dabatian, kang Choy Choy, kang Pandayon sa Alternative Learning System o sa DLSC. O, shout out ko kang Jonathan Saren. O, sa iyang asawa, shout out po ko kang Jimboy Perez. Amping. O shoutout na po ko kang Eldred Sound System na naa siya sa Sunwan, Kapuyo. O shoutout na po ko sa Maagad Family. Ang Uncle Michael o si Sik o si Carlo Maagad. Shoutout ko sa inyo, tanan diha. Daghan kayong salamat. God bless. Suragot.